Ayo. Ayo, Beng. Beng. Oh, unsa man? Nay mong papa dia, Den? Unsa may tuyan sa akong papa? Namisita ko sa imong papa ba? Na siya? Wa may sakit akong papa. Ngano mamisita man ka? Di ba mamisita ko para manguyab ko sa iya ha? Ha? Wa ka kilate? Ka babae namong dako, maguna-una ka sa lalaki. Grabe, stektuwa po ning anak ka. Ay sus, kung magpaabot ko, di gyud na mahitabong mag-uyab mi. Nang ako na lang gyud maniguro. Kinsan anak? Nadaw mamisita rin sa imo. Buntag sayo pagay kayo makalabad na gulo. Babaeng dako, maguna-una sa lalaki. Ha? Namisita sa kuha? Na, di pa ko matubang nga niya oy. Di na ko siya type, di isa pa. Di pa ko gusto mag-uyab-uyab. Unya, kadungog ka sa gisulti ni papa. Lakaw na. Ah, grabe. Seryoso man da akong pagpumisita sa imong papa? Uli na dito. Ayo. Bing? Bing? Oh, unsa naman pod? Din, nay mong papa diha? Naunsa naman taon mo mga babae ay kamay na may manulong sa lalaki. Ay sos, hilom na ng baba ni mo diha. Nay mong papa wala? Pa, naanapod. Peter, bang hubaga? Napod! Sa mukha yun ang mga bayhana oy. Sa mukha yun ang mga babae sig una-una oy. Itay yun ang katao tagwapo oy. Hilom na pa. Nagpakong ko ng agtang ni mo. Nay, namisita ba? Ay, dili lagi ko. Matigulang lang sila mga bayhana, di yun nakatilaw na ko. Bakas paring abing dere. Love? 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 Uy, love, nalagi ka? Ikaw akong pangutanon nganong naa ka diri sa balay ni Abing. Ay, nara ko'y toyo ni Abing. Naituyo o naamoy relasyon? Unsay relasyon, oy? Nganong perti man nimong siksihan ni Annie dere? Katigo lang gid mong bayana ka. Gusto may kamuyab ni papa. Ay pagtaka-taka dia din. Kay dili ko'y nana nga pagkababae ha, maguna-una sa laki. Love, uli. Mag-istorya ta sa inyo haron. Mag-istorya yun taron. Pasiniro na saptan, pagin ko eh. Da, tagam. Makikistorya ko si mong papa din. Patay, magsumbagay, magato sila ron. Bahala sila, oy. Bing! Atubang ako! Bing! Uy! Dugayan ni mo oy. Gusto ba ka makakwarta nga dalira? Magdula na tawag una game. I-click ang link tas kung may seksyon i-download ko na magawas diya. Login o register. Kung wala pa kay account, i-click ang register dan ibutan nimong contact number, password, referral ID o verification code. Pag sulod mo sa dula, na kalibre mga frequency tira nga pwede mo eksperimento og dula. Daghang kakapili nga dula daan ay Dragon Tiger, na color game, color lang. Pero ang pinakapaborito na kong dulaon mo ng Mines. Kaya lang nimong bomba para nindot nimong pangwarta. Pananglita, nahurot yung frequency tira nga gusto pa ka modula, i-click lang ang plus sign sa taas, mamili lang kag 100, 200, 500, 1,000, Gcash lang ang gamit. Kung pananglitan, daogan na pud ka, na gusto ka mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang ka po ng gamit. Kung sa'yo pa madugayan, magdula na tawag una game.